So, okay. Marang punto pinaganahan naman niya. Before ko maligo, ako siyang i-prank. Very light. Gamay na dyan kayo. Ako siyang i-prank ko. Gamay na dyan kayo. Parang ba? A little bit pampasaya, pampaligaya sa ating ECQ quarantine days. Anyway, so, ako'y nakalit ito isang adlaw man. I'll go get it. Marshmallow, okay? So, mami yung mga marshmallows. Kanya, may episode, pila po, pesos, 13 pesos ha. Na-actually palit dito, si Ron, si Sheik, si Bo, sa gawas. Something fun, I don't know, something fun, ganahan siya mo inom og coke daw, kung so itagan ako 30 para palit og coke lang. So, pagbalik niya, karang tataon, natin game, very light na challenge, okay? So, simple na bigyan natin marshmallow, kani, one of them has egg, okay? Sige. Ay, nakakadugay. Ano guys? Cob! Ako sa kahit saan hindi palit? Ha? Oh. Inom sa kanang ko. Ay, hindi kayo buk. Kuan ba? Kanang. Una ko maligo ba? Mag-game ta. Sa game ra. Dili ni prank-prank do. Game ra ni siya. Kuan, simple katong game. Kanang, di ba, yung manong kong itupihan. Ganahan ko, tupihan ka kanang putin taas abot sa imong buhok. So, let's put it this way. No, let's put it this way. You have to listen to me first. Let's put it this way. Kinahanglan ka, tupihan. But we'll put it in a game. So, nakoy duha ka buk marshmallow din he. Paminaw na ko'y kigwa. Nya na inuman ko. Uy, pagdali. Sige na, paminaw dire. Aray, dyan sa ako dire. Kaya dito kayo nga game. Basta mapildi lagi ka. Tupihan doon ka. So, nakoy marshmallow dire. I'll just open this one. This one, duhan na ni. So, simple itong game. It's sa natakaon ka ng marshmallow. Dapat masaw sa baba. Itsa. Unya. So, let's say, best of 5. Best of 5. Puli-pulit ah. Kung di mo masawa, kung di ka makakomplete na, ay, dire, doon, join ako, dire. Ay, na-join dire. So, kung di ka makakomplete sa best of, or di ka complete sa 5, at least best of 5 na lang. Natong duha, puli-pulit ah. Ha? Sige. Kasimple lagi, anak. Uy, kabugo sa jumbo mo, uy. So, duha ni kabuok. Kanang, pila ni kabuok marshmallow, I think more than 5 sa tiguro nino. Isa-isa ta. Ana. Dapat i-catch ni mo. Ano mo catch? Baba imong agala oy bugo ako dai. I-catch mo sa imong baba. Lain si imong anaon mo di ba? Wala marshmallow oh. Marshmallow na. Marshmallow na o tanawa. So best of 5. Mag-catch gid nimo. Okay? Ha? Kung mapildi. Topik ka. Sige na dapat. I-catch na ako ang 5 kabog. 5 kabog. Yes. Simple 5. So, kasi wala na duha. Bato pick. Bato pick. One more. One more. Bato, pick. One more. Pick. Sige. I will let you choose which one. Which one ilang duha? Sure ka? Ha? Okay, sige. So, ikaw, unang mo isa na ko. So, ikaw pulit-pulit ha. Basta best of 5. Asa man din goal lang. Ayun lang, lili, gamay. Okay na lagi na. Hala, sunod na. Best of 5 ha? Okay na. Kung mapildi ko, natukin naman ko rin mo, okay na. Bye, si trial to. Okay? 1, 2, 3. Okay. Yes. Andin mahurot ni ha. 1, 2, 3. Kamay na lang pila ka lahat itak sa kung man no para matupihan. Dapat mahurot siya. Ang pinakadaghan nagkakaon sa nahurot. Pwede mo kakuan na kadaog. To all. Okay, pila mo ha. Isa na lang. Wala pa kayo isa. 1, 2, 3. 1, 2, all. Sige. Ako, ano to? Sayang. Ako. Sama, last na ta. Last nga round. Nakaisa na. Isa din. Okay? So, kailan to score gani? 2. So, ako naman itong turn. Isa na. Wala pa ikaw. Gini mo siya, ha? Okay?
Basta i-gotcha ni mo siya. Di na ka-move on na, maglisod ka. Pero wala sir. Maano lang po. Sige, okay. 2, tiebreaker, 1 marshmallow, and here you go. Quack, quack, quack. Sorry. Stop na. Nadagan ka na akong prank. I've been planning this for 3 days, mga kapamilya. 3 days.